Nalaway-laway kung sige mo. Gahapon sa akong bagong kuan, akong sakyanan, nindot kaayo. Na, kuya kay siya. Nahapit gud ning tulo iyang laway o na ibog kay siya sa akong bagong dulaan. Bati pa jud kay iyang dulaan kay Jimilina na makamansa pa jud. Di pareha sa kuha kay girimot. No. Nawa ka ni na plat no, natunok baya ni tamtax? Na umaplat ni ako puning ipabulkit daw. Na wala man. Na hindot baya kaayo. Na masuya na puto sige mo karon ug makit-an ni niya. Na padaganon day ko ni. Na masuya na puto sige mo. Dut baya kaayo. Na hawda mo tuyok ay. Na mobalik pa jud sa ako ah. Nindot kaayo. Huh? Bida mo. Ah, layo pa jud kay giabtan. Napabalikon din nako ba kay kargahan nako. Na kusuga mo sa kaon. Na nindot kaayo, aabot pa jud sa kuha. O, aning tuyo pa jud. Na kargahan di ko nig bato. Na oh, kusgan kaayo. Na mubaba pa jud na diha doon. Oh? Na, kusgan kay kung tarak-tarak bay, mukarga jud bato. Na, dako pa jud kaayo. Idan day ko na dira bay. Wow, ninduta ay. Kusog pa jud kay mo dam. Na, pabalik ko na pud nako magkarga na pud ko og bato be. Na, pasubidahan na nako dira bay. Nakamas-kamas bay. Na nalubong. Nay, butang po tayo ni diri, bay. Karga ko ni diri. Na, napay driver, oh. Na, gunit dira driver at tarong mag-drive. Na, nabugto man ni kuan mo ay PC. Oh, di uman na. Na, dagko kayo kong karga. Na, na sa kundam truck ko na dagko kayo bato oh na oh. Ay, natagak na sa mo ni drivera ni di po maghinay na natagak na noon ang karga imbis pa-deliver pa na na. Nakargahan day ko nigdako kay nga bato bay. Danga ko. Nadako kay karga bay, di jud mabugatan, wala pa jud na plat. Nakapangit og dulaan miniran na. Nga naman di ay at least nakargahan napay karga o bato. Nakapangit. Unsa kay nang Jimilina yang gibutang? Na driver mangkot ni oh. Ara oh no. Nakapangit og driver Jimilina nakayelo pa, murag gihipa. May paakuan nindot kaayo kay nakablu. Natanaw ako o kay nindot kayo akong tao kay nakablu pa. Na unsa man na imuha pangit kaayo kay Jimilina? Nay, nawayon kayo ning pangagan eh. Na tinuod man jud, mapakwaw dako pa jud kayo karga. Nindot pa jud kay padaganon, hanay kaayo. Dili pa jud maplat ang ligid. Nay mo ha, walay ligid na mineral, bati pa jud kaayo. Na, inawayon kaayo na makargahan man pud ako ah, oh, dahil lang din mineral na papalit man ko ni mama og kuan kanang ing-ana pod no. Nasuyaon kaayo, wala naman po stock ing ane. Dili makalab si imong mama. Love in town ko. Basig ikaw dili love. Manong gipalitan man kog dulaan be, og dili pa ko love, basin ikaw dili love be. Namuilak man, bati kaayo. Na nawayon kayo ning pangagan eh. Na, bahala ka dira, oy. Ipadam na lang ko nin didto. Na. Na, tanawagin mo, mudam ni Ron. Nakapangit mo dam iya ha, iyang kamuton. Magbuot. Na, nagbuot ba day ko wala man, mo adto na ko oy.